Dili usa kun dili tulo gayud ka caravan of services ang gipahigayon sa ikalimang distrito. Sa unang quarter karong tuiga, mas gipalapdan og mas daghan nga mga serbisyo ang gidala sa Kapitolyo ngadto mismo sa katawhan, sama sa medical consultation og check-up, pag-examine sa mata, paghatag og libre nga reading glasses nga gipanguluhan ni Doc Tess Herosa og libre nga anti-rabies vaccination alang sa mga binuhing iro og uban pang hayupan. Niadtong Marso 8, unang gibisita sa mga opisyalis sa lalawigan, pinanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia sama sa pagbunok sa uwan, miuwan usab og mga serbisyo didto sa Barangay Flores, lungsod sa Katmon. Usa sa mga nakabenepisyo sa mga serbisyo si Edgardo Capada nga taga Barangay San Jose sa maong lungsod, kinsa naka-avail sa libreng reading glasses. Sige, magsakit akong ulo, sige, magsakit akong mata, lisod ko kita, walang ni duol ko sa inyong mission nga basin matabangan ko hatagan og anjos. Karon maayo na akong pananaw. Giturn over sa gobernador ang duha ka mga ambulansya, usa niini alang sa Provincial Hospital sa Dakbayan sa Danau, usa sa Juan B. Dosado Memorial Hospital sa lungsod sa Sugod, ug aduna usay giturn over nga ambulansya si Congressman Duke Fresco ngadto sa Barangay Panalipan, lungsod sa Katmon. Sa samang adlaw, nilabang dayon ang mga opisyales padung sa isla sa Camotes aron personal nga maghatod sa mga serbisyo ngadto sa mga islahanon. Gibisita ni Gobernador Garcia og kaubanan ang isla sa Pilar, diin init kaayo silang gidawat sa katawhan. Grabing kalipay ang gibati sa mga taga-Pilar tungod kay bisan sa ilang kalayo, wala gayud sila kalimti ni Gobernador Garcia. Ubay-ubay gayud nga nahatagan og libreng mga serbisyo ug usa na ni ana si Edita Bunhok nga excited nga maka-avail sa mga serbisyo. Kung magpa-check up ko sa mata, magpa-ECG, magpa-blood sugar, wa na naman ko matuog kay excited ko nga maka-avail ko sa mga gihatag sa atong gobernador nga free ang tanan. So nangingon ko sa mga silingan, tana, mga tota, kay tagsaon ra na nga higayon nga dunay free. O salamat ni Gob. Samtang gipahigayon sa Barangay Campo, lungsod sa San Francisco, ang ikatulong caravan sa 5th District. Usa sa mga nilinya si Jake Gonzalez, kauban ang iyang cute pet, ug matod niya nga dakong tabang ang free anti-rabies vaccine sa hayupan tungod kay mahal kini nga matang sa vaccine. Katong sa mga pet lover diha na wa pa na baksinan nilang iro, pabaksina mo diri og do lang mo nila dayon kay free raman. Atol sa tulo ka caravan sa ikalimang distrito, gihatagan sa gobernador og wheelchair ang mga hamtong og minor de edad nga mga PWDs, ingon man mga assistive devices sama sa crutches ug uban pa. Gipa-enroll usab sa Kapitolyo ang mga mayor, bisi-mayor, ingon man mga konsihal ug mga barangay volunteer workers sa tibuok distrito sa Group Personal Accident Insurance. Libre sab sila nga gihatagan og mga vitamin packs ug uban pa. Gibuksan usab ang mini tindahan sa Kapitolyo diin na maligya og mga bitamina ug mga tambal. Gawas sa tabang medikal, gitagad usab ni Gobernador Garcia ang mga panginabuhian pinaagi sa pag-apod-apod sa nagkalain-laing agri-fishery input sama sa hybrid coconut seedling o guyabanos seedlings, tilapia fingerlings sa mga mag-uuma. Si Gobernador Garcia nagkanayon nga ang Caravan of Provincial Services gibuhat aron moabot sa katawhan bisan pa sa pinakalayong isla sa lalawigan ang mga serbisyo nga angay lamang nilang matagamtaman. Number 1 ta, tibok nasod. Labing dato, walay bili ang maong dungog. Taphaw ang maong dungog. Kung ang pagkadato sa probinsya dili mudagayday ug moabot gayod sa katawhan pinaagi sa mga serbisyo ug mga hinabang. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.